Sugod karong bulana hangtod sa Oktubre. Ayan, mo na yung mga peak. So dinhita bantay-bantay og samot no all the more. Kay murag mao na ning mga panahon nga daghan na gyud tag mga bagyo nga masinatian sa atong lugar. Kay expected naman yun nga ang atong Pilipinas lagi kay nahimutang manta sa Pacific Ring of Fire. So expected na naagid tay masinating mga pagbagyo. Nagani sa kuan hangtod sa 20 ka bagyo sa matag tuig. Nya murag half of the year murag 8 pa man siguro dong irin ka mga bagyo atong nasinatian. So there's more to come. So ang mensahe ani Radyo Man Irin, yes, dapat yun day ha. Magmaigmat yun ta bagya kasama niya, magbantay-bantay ta sa atong palibot. Gawas bagya kasama nga maminaw yun ta, og dunay bagya kasama yung mga pahimangno, ang ato ang mga lokal nga kagamhanan, mga barangays, ang ato ang mga barangay disaster risk reduction management team, o diya bagya kasama sa atong probinsya, o diya ba sa atong mataglungsod day Maysel. Maminaw tag mga advisory, dili ta magpagaygay sa ulo. Magpaingon gani bagya kasama nga preventive evacuation ba day, no? Dapat magkasama tuman nata kay dili nato gusto nato ibutang sa peligro ang kinabuhi nimo o ang kinabuhi sa mga rescuers magkasama. Kay mo complicate ang sitwasyon. Kay bisan ganig mga kuyaw na nga mga nasod kung hisgutan ang pagpangandam o response mga kasama.